ug miingon ang Dios, mahimo ang kahayag ug diha ang kahayag. Mahimo ang usa ka hawan sa taliwala sa mga tubig, matingob ang mga tubig nga anaa sa ilalom sa mga langit, ngadto sa usa ka dapit, ug tumungha ang yuta nga mamala. Ug miingon ang Dios, magpaturok ang yuta ug balili, talamnon nga magahatag og binhi, ug himunga nga mga kahoy. Ug miingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit, at ug miingon ang Dios, dumagsang sa mga tubig ang duot sa mga binuhat nga buhi, ug manglupad ang mga langgam sa ibabaw sa yuta. Ug miingon ang Dios, magpatubo ang yuta ug mga binuhat nga buhi ingon sa ilang matang. Ug miingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway ingon sa kasama nato.